ka tamasakpan na nagaw? Di lagi nagaw, ako'y bahala. Sige, tara. Boss, biyahe na! Okay na? Good, boss. Larga na ta, boss. Salamat na iturno. Boss, isang ruta ani. Crossing Bada. Ya, mula pos na lang po ko sa Kanto Subida. Ay, sakto. Sakay ko, be. Sige. Sakti. Pera nga diha? Kira. Murag familiar maning sakyanan na. Murag kato maning na masahiro. Addoon ako, be. Excuse me, sir. Di ba na masahiro man ka, sir? Ay! Asa ka? Sa Kanto Subida ko, sir. Sige. Ay, gusto nimo. Sa center seat o sa front seat? Sa center seat lang ko, sir. Kay basig adarit ka. Ay! Grabe po na. Adarit, sige. Dali ka, ma'am. Sibugi lang dito, dam. Daw, sao man ikaw, oy nga, wa mo ko'y pliti. Dahil man sa tay, basig na kay kwan. Ako agaw na ko'y kwarta, pero igo na po nag-ipliti na ako. Imo kong biyaanan ni. Mao lagi gaw nya. Kailangan makumuuli ron nya. Mao ra po ning kwarta nako. Unsaon ka tanigaw, no? Tama gaw. Unsa may nauna nimo? Kita ka ng lubot sakyanan gaw. Ano man ang lubot sa sakyanan? Adto ka dito, lingawa ang driver. Kay sikreto kog higda diri luyo. Di ka tamasakpan na nagaw? Di lagi nagaw, ako'y bahala. Sige, tara. Boss, biyahe na! Sige. Kisay ka ba nimo? Ako rin lagi isa, boss. Sige, boss. Dili lang ka, boss. Ya, bugi lang dito, boss. Okay na? Good, boss. Larga na ta, boss. Tao din yung seatbelt diya, boss, ha? Ay! Larga na ta, boss. Okay na diya? Yeah, boss.